Baga ang panon sa mga tao nga mihatod sa lubong ni Sheila Hanay sa sitio Kibatang, Barangay Dalupan, Don Marcelino, Davao Occidental niadtong Domingo, Hulyo 2. Emosyonal ang kadaghanan, hilabi na gyud ang pamilya. Ang amahan ni Sheila ang naghulagway kung unsa kabuutan ang iyang anak, apan baliktad ang iyang gidangatan sa kamot sa iyang amo nga gipaantos pag-ayo. Pakasama nato sa krus. Ang krus ni Sheila dito sa ilahang balay. Unsa man. Kining nagluto si Sheila alas 5 ngadto sa alas 6 sa gabi. Naluto ang iyang kanon alas 7 sa gabi. Ang iyang mga amo natulog alas 4 pa sa kahaponon. Nagmata og alas 9. Ang akong anak in taon wala pa kapanihapon kung wala magmata ang iyang mga amo. Muna'y krus ni Sheila dito sa ilang balay. Pagkahuman, nagluto pa dito si Sheila anang pagkabuntag. Nagluto siya alas 6 para sa pamahaw. Naluto ang iyang pamahaw alas 7 sa buntag. Apan unsay giingon ni Ninita. Ang giingon ni Ninita, "Bay Sheila, ayaw sa pamahaw. Unaha pagpakaon ang akong mga iro." Alas 7 gipakaon na ni Sheila ang iyang mga iro. Kabalo mo kung kano sa agi pakaon ni Sheila. Alas 9:30 usa pa nakapamahaw ngadto sa alas 10. Mao nay krus ni Sheila dito sa ilang balay. Atol sa pamulong sa amahan ni Sheila, nagduda kini sa paagi sa pagpatay sa iyang anak kay naay bersyon nga gipuspusan kini og martilyo. Busa ayaw mo pagtuo nga si Sheila gigamit og martilyo sa pagpatay. Gigamit og kutsilyo sa pagpatay. Dili mao, sumala pa sa iyang mediko legal. Ang tinuod lang dito natulog si Sheila, maayong pagkatulog, gibunalan og bugat nga kahoy ug kung dili kahoy, bakal ang gigamit. Nakaluhod pa jud ang kong anak ug nakasagang pa sa iyang wala nga kamot. Sa testimonya sa bayaw ni Sheila, dili pa gyud kini makadawat sa nahitabo, apan nagpasalig kini nga mutabang og atiman sa gibilin nga mga anak ni Sheila. Nagpasalamat ko dako siya nga naabot ka sa mong kinabuhi tungod ikaw mo'y nagtudlo sa moa kung unsa di ay ang tao nga grabe ka maayo gyud. Wala mi sa moa tanan nga parente, walay hinanakit bisan gamay sa moa ni Sheila. Tungod sa iyang kamaayo, kabuotan, tanan katawan na lang ang among maabot sa iya ha. O ako lang istorya lang sa tanan nga pamilya. Lagsaway hanay nga unta dili ni ang rason o dili ni ang katapusan sa atong panag-ila nga dili ko gusto nga moabot sa punto nga mao na ni utlanan nato tungod nga nawala si Sheila. Misamot ang emosyon sa mga tao dihang gisulod na sa iyang pantyon si Sheila. Bit-bit pa sa mga anak ang Manila paper nga nakasulat ang pagpangita o gustisya alang sa ilang mama. Hunyo 18, 2023, gipatay si Sheila Hanay o gitudlong responsable ang iyang amo nga senior citizen nga si Ninita Sipada Pagatpatan, 70 anyos. Dito sa balay ni ini sa Deca Home Subdivision, Kabantian ng syudad. Ang suspect pa ang nakita sa CCTV nga naglabay sa patay nga lawas ni Sheila nga gibalot og trapal. Migawas sa autopsy nga cerebral hemorrhage ang hinungdan sa kamatayon ni Sheila nga posibleng resulta sa gibunal nga gahi nga butang ngadto sa biktima. Napasaka na sa mga pulis ang kasong murder batok sa senior citizen nga suspect nga nakakustodiya sa Buhangin Police Station.